Naglaro kong uyab ti. Gikambyo na ko niya. Wala ko'y lugar siyang kasing-kasing. Ay, kabala ka. Kapakay, lugar siya, uy. Naawa na ko'y lugar siyang kasing-kasing. Wala na. Di pa man kay lugar sayang atay. Asa man kamo nung bay? Diha ko sa may iro ka na iro. Ito nga puti no. Diha ko muna. Uy, nilapas naman ko nung. Unsa nilapas? Nilapas na ko. Ingon ka, sa may iro ra ka. Dali, sa may iro ko. Nilapas naman ko. Lakaw-lakaw man ang iro. Uy, Basti! Ikaw ba? Huwag ka maulaw diha. Ikaw sinagdula-dula diha. Ako sige ko panghinlo diri. Mas ulaw pa. Ikaw magdula, ako manglimpyo. Tagay ko prutas na letter L. Sugod. Letter L ang sugod? Oh. Lansunis. Mm. Oh, laban na. Oh. Langka. Oh. Wala naman. Ating dagan na, uy. Daghan day. Oh. Unsa man? Lata na bang, lata na mangga, lata na apple, Oh. lata na durian. Kung wala ka kauyab karong 2023 nga tuig, ay kabala ka. Malay mo, 2024 makauyab na ka. Ayaw pa ko magpaglaong. Dili man kabalo mo uyab good. Sige ra kag pa-action. Kinanan may masa jadi magsig kuan na. Dili magsigig hugaw-hugaw ay singot nimo pati imong liog katamlag sibuyas. Sa man ka nga. Sa klase yung taan. Sama ni panundan. Superhero. Superman. Oh, awa oh. Oh. Utangan na to ana oh. Oh. Pako. Oh. Superhero. Oh. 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 Usay pro Superman. Usay pro.